Nagpahigay og caravan ang mga taga-suporta ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte batok ang Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa managlahing lugar sa nasod lakip sa Mindanao. Ari ang report ni John D. Esteban. Resign, BBM! Resign, BBM! Nagtapok ang mga supporters ni kanhi President Rodrigo Duterte sa Freedom Park sa Dalang Roja sa Davao City adlong Domingo. Nagdagkot sila og kandila. Paagi matud pa kini aron ipakita nga wa sila makauyon sa pagdumala sa kasamtangang administrasyon. Gipanawagan usab nila nga mo-resign si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa pwesto. Resign, BBM! Resign, BBM! Human sa rally, nagpanuna ang mga supporters alang sa usa ka caravan paingon sa Barangay Los Amigos. Sumala sa maisog DDS Confederation ang organizer sa mong event, gikinahanglan nga panaugon sa pwesto si Pangulong Marcos. Tungod ang buot lang daw niini ang malugwayan ang termino pinaagi sa People's Initiative. Dili ta mosugot nga mga Pilipino nga ipadayon ang termino niya kundi kitang muliog nga katawan nga kutubra siya karon July. Atong pawaw na siya. Gibanatan sab ni kanhi Presidential Spokesperson Attorney Harry Roque ang Pangulo kinsa gitawag niyang adiktador. Gisagol nga mga pulong nga adik ug diktador. Kay nung duman nga gitawag nga bangag ni kanhi President Rodrigo Duterte si PBBM ug matud pa nalakip kini sa listahan sa PDEA. Ang maong aligasyon gikataw-an ra sa presidente. Napakalakas ng mensahe pinadadala natin ngayon sa administrasyon ni Marcos Jr. Sa ikalawang taon niya ng panunungkulan, tama na, sobra na. Ang kinakailangan namin ay mas mababang presyo ng bilihin, mas maraming trabaho, mas mataas ang sweldo, at syempre kinakailangan sagutin kung siya ba ay nasa tamang pag-iisip. Sa Cagayan de Oro City, gitambungan sa duha ka grupo sa mga volunteers gikan sa Barangay Ipunan ug Bugo ang susamang caravan sa syudad. Miagi kini sa National Highway hangtod sa Barangay Lumbia kung asa nahimutang ang Lumbia Airport. Ilang mensahe, dili suportahan ang gera nga plano matud pa sa Estados Unidos sa nasod Pilipinas batok China. Gi-question sab sa grupo kung nganong giila nga EDCA site ang Lumbia Airport sa Cagayan de Oro City. Please do not sacrifice Filipino life for America's interest. No to EDCA, no to war, yes to peace. Mabuhay ang Pilipinas! Sa Butuan City, nagtapok ang gatusan ka volunteers aron magpahigayon og candle lighting sa Gingona Park aron iparawagan ang kalinaw ug kagawasan sa kagutom ug kapobrehon. Sumala sa mga misalmot gikinahanglang makisayod ug maghiusa ang tanan alang sa nasod. Dili matud pa nila tumong nga papahawaon si PBBM sa pwesto. Inay, matubag lang ang mga panginahanglan sa mga Pilipino. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.